Ako si Nilo Simpron, kanhi magtutudlo sa DepEd aron ning early retirement. Anya mao nay ang farm sa Don Alberto's Farm gipanag-iya ning undang ko sa akong pagkamatutudlo tungod focus ko sa pagtudlo sa mga farmers. Ang kalainan sa wa pa ang proyekto sa RCEP o wa pa ta learning site. Sa unang panahon, ang mga tao mga farmer, mga idara naman, ang ilahang mga pagpamaagi sa paggamit sa abono, kinaraan pod kausara sila ma-apply. Sir Nilo, bisan among nakita din sa among barangay, nga usa na siya ka malampuson nga magtutudlo, no? Pero salamat may kay ang kahibawang gihatag ni Ginoo, wa bitaw niya ilimit nga sa iya lang pagka magtutudlo diha sa atong mga kabataan, kundi iyan yung gi-extend, gitudlo niya namo nga mga yano nga mag-uuma din sa among barangay.